and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Ano ba? Kati, mangutahan ko rin mo ba? Pwede? Tana lang. Ang sama na. Kung saan na si Griggy, ibog na ni mo. Unsa? Tubag. Yabag ka? Huwag ko mayabag. Nangutahan na lang ko. Tungod kay pila kay gayon nga nakikita ta mo. Unsa pila kay gayon? Dito sa coffee shop, gayon, kita pag ko ninyo. Nga nindot kay mo pusing. Gisabak pa ka. Pinagakos pa ang bukto ni Mr. Martinez sa imong hawak. Nga nag-selfie mo. Ugo sa man ko ni dautan, ana. Selfie. Selfie na na. Mo ba? Oh. Selfie. Pero ikaw, isagwa kay nakita, magsigi kag pasangil na ako. Kalabot ng Janice. Ha? Oh. Ang man. Ang. Mapaway de ko. Huya ako, unsa man? Magpauhay lang sa deko? Yun na pa good fan ko. Unsa man awayon tan eh. Ha? Nga nung makig-away ka man. Nga ego naman ko ng utanan nimo. Kati kung ikaw ka ang niya sa kudapit. Na? Malipay ka? Sa dihang nakita ta mo dito sa usa ka coffee shop. Ha? Unsa man? Gyamaaman ko lang ganing akong kaugalingon. Pero kung ang uban mo ipasultihon, makaingon nga mag-abot kin mo dito. My God! Franco, nagduda de ka? Nangutanar ako. Nagduda gyud ka. Nagduda gyud ka nga sa ato pa. Ato pag yun de, wag yun de kay pagsalig nako. Ako nga gisigihan ni mong duda. Unsa man? Wa sa kasalig nako. Ha? Amo ba? Ano, sa may mong gusto karon, ha? Sa gusto nimo? Buwag? Oh, Buwag ba? Kati. Sulti! Sulti! Na, gusto kag buwag, karon na yan. Karon na yan, magbuwag tayo, magbuwag tayo. O sige, puslanan, mag-uban ta nga, di naman ta magkasinabot. Buwag! Wa mo kumingon nga magbuwag ta. Ang akong tuyo nga magklaruhay ta. Kaya, unsa may akong iklaro nimo, ha? Unsa, Franco? Nagduda di ka na mo ni Mr. Martinez? Giluod ko. Kati. Karon dayon. Karon dayon, manghipos ko. Hipos ko hinam. Layas ko din eh. Layas ko. Sa may kapuslan na pabiling ko din eh, ha? Uwa naman kayo pagsalig na ako, ha? Layas ko! Layas! Kati ay nagbuhat ta ha. Oh! Ayaw, Ay nagbuhat ta. ayaw, kogonete! Kalagot! Kati. Kalatse! Buhay iko! Kitang parus ko nimo. Kuwang pa na! Let's ka na buhay, ah! Pa? Ma? Oh. Naunsa mo? Sagdi me, Claire. Buwang ni nga mahani mo! Gago! Tonto! Nga naman, naunsa man mo. Nga nung nag-away man mo. Nangahubog na mo. Kaya niya mailim nun. Claire, Naunsa man ka. Pa, pag-iunsa man mo si mama. Wala ko lang sa mama nimo. Sakit! Sakit kaya ang gibuhat na ko, anak. Sakit kayo. May utak akong dugan. Makati, ma? Ang akong dugan. Mama, maglakas ginawa. Inuman niyo. Inuman niyo. Pa, beer man na.
Wala na pagtaga ng imong amahan. Naku, wala na siya pagpanggan ako. Wala yun. Hag ako dugan. Ay, kadit. Magkuha kong tubig. Inom ma. Inom. Sagdi na lang ko, anak. Mas bahay patulog, mamatay na lang ko. Eh, May pagmatapos na lang ang tanan. ngano mang gyud mo? Naunsa man mo? Resulta na ni sa inyong giinom. Sakit. Sakit na akong dugan. Ang imo kamahan. Ano din si pagsaling na ako. Paano good town? Wala kay pagsalig ni mama. Makalagot kayo? Ha? Makapayobos? Luyo! Sa akong pagpaningkamot? May pagduda pa din ako na imong amahan? Ha? Nagduda din siya. Nagduda siya ni Mr. Martinez. May kaibog na ako. Unsa? Good. Mm, Muna imong pagduda? Nangutan na naman ko. ano? Sabay kitang pa. Nangutan na naman po niya. Kung si Mr. Martinez ba, may kaibog ba niya? Oh. Unsa? Nga naman. Oo na diya! Mana akong gikalagutag maayo. Anong kuntaon, ha? Ang maibog mo na si Mr. Martinez na ko. Minyo ang taong ko. Ha? Minyo ko. Naibaw na si Mr. Martinez. Ano nga minyo ko? Uy, posible kayo nga maibog na siya na ako. Anong taong ako, mangyod? Ha? Anong ako? Anong ako? Makati hilong una. Oh. Pa, ganun mo man sa day na susi mo huna-huna pa. Kuhan man good nak. Kining... Na, bate yun na siya kinaya. Bate yun kinaya, madudahon kay Kaprangko. Bisag ko tagibuhat. Trabaho lang ko na nga ako, God. Kayod ko kuto sa kumahimo. Narahan ko ni mo. Ma, hilong una ma ha. Pasultiyon na to si Papa. Magkapayubos. Ay, hilong lagi. Pa Franco, nganong mauman sa day imong napangutana ni Mama? Naiupos lang noon siya. Kayo. Naubos yun ko. Sakit ka kuntukan. Patubagaon na si Papa, ma. Claire, niturok ang akong pagduda. Itong nakita na ko sila dito sa coffee shop. Pagkahanggaw yun ni mo. Hanggaw ni mo eh. Nato lang tong nagkaabot mi dito. Yung man nagkatuo, nagtuo na ka nga, nagtabot mi? Ha? Ang kuwag yun tamplang ko. Na, mamatay pa ko karon dayon. Wag yun may magsabot, mag-abot mi dito. Mama, Kathy, patiwasaon na si Papa. Dito sa party. Nakita na ko siya na nag-selfie uban kang Mr. Martinez. Pinang pagkakuspang bukto ni Mr. Martinez sa hawak ni mama niyo. Ay, hanggaw! Hanggaw ba ni mo, bangko? Posing lang ka to, oy. Ha, sabot kag posing, ha? Posing! Kay birthday celebrant! Hanggaw! Para nangutaan na ako. Nga masuko na ka. Oh, makalagot mo ka! Saan ka lagot? Makalagot mo kay ka! Kanako na itong anak na si Claire. Niya karoon pa kam silos-silos na. Kati. Ko, eh. Ano pagselos, uy? Claire, anak. Lagot niya siya. Magbuwag mo tungod lang, ana? Ha? Magunsa naman lang ko. Claire, anak, gipugngan ko ng inahan ni mo. Layas lang ko din inday. Layas ko. Unsan man nga, wala pagsalig na yung mga mana ko. Layas na lang ko. Dili ko musugot, ma. Dili. Ayaw na paghilak, Makati. Mugasaw na ko, nak. Tanawa!
nibiya lang. Wala ko na siya gusto mo tanaw nako. Di siya ganan mo tanaw sa kong na. Wala siya gusto nako. Biya na. Ma, pahuway na. Pahuway na, please. Oh, bay. Gawas mo ka. Ay, palayo ko na ko sa bahay, bay. Ha? Kay kubot kayo. Saman! Ngano, uy! Ha? Ati, bay, si Kati. Ah, nag-away mo? Maman, kung makig-away niya. Pahungaw lang ko gamay sa kong gibati ba? Saong, layas man noon. Unsa? Uy! Ngano man taon? Nasuko siya. Kay para niya, nagduda kuno ko niya. Mr. Martinez. Unsa? Si Kathy. Ano naman yun nanawag man. Hello? Sofia, Oh, ngano ka? Nagila ka? oh Sofia, Ngano, oy? Nag-away mo? oo. Nag-away ming Franco. Ngano? Nasakpan ka? Wow eh. Kanahan. Nagduda day siya nga si Mr. Martinez na ibog na ko. Hala. Naku. Nagkamatikod na. Sofia, Wagid masipyas Franco. Sofia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!